Salamat kayo mga igsuon nga. Salamat kayo sa Ginoo nga niya nakita ay napunta o makapaminaw na punta sa mga pulong sa Ginoo. So, ang kaygayonan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo mga igsuon, dako kini nga panalangin. Kay dili tanang dapit ing ani kadako ang kagawasan nga makapaminaw sa pulong sa Ginoo. Dito sa North Korea, ang ilahang mga kinabuhi dito na as kamot sa ilahang Prime Minister ni Kim Jong-un. Siya gabuot kinabuhi sa tao dito. And ang Christianity dito maglisod yun mga igsoon. Magsuot kag mga t-shirt nga may mga verses, may mga verse, may mga Jesus or cross. Sigurado dayon na nga punishment mga igsoon. Nangalisod kay dito. Diri sa ato ang gawas nun kahit ang makapaminaw sa pulong sa Dios mo na nga mapasalamaton kita. And every time maminaw tas pulong sa Ginoo. Atong paningkamutan nga makabot gyud nato mga igsuon ang gustos Ginoo nga ipaabot sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Amen. So magisgot ta karon mga igsuon atong ablihan ang atong mga Bible sa 1 Kings. 1 Kings gihapon ni na series man ni atong pagtuon. Series na itong pagtuon sa 1 Kings mga igsoon. 1 Kings chapter 21. 1 Kings chapter 21. Verses 1 to 24. Barog una ta. 1 Kings chapter 21. Verses 1 to 24, sinabot ang taga Jezreel, may parasan dito sa Jezreel tupad sa palasyo ni Ahab, nga hari sa Samaria. Verse 2, usa ni ana kaadlaw si Ahab mingon kang Nabot, ihatag kanako ang imong parasan, aron tamnan ko kinig mga utanon, kay duol raman kini sa akong palasyo. Ilisan ko ikaw, og mas maayo pa nga parasan kay niini, o kung dili ka muuyon, paliton ko kini. Apan sinabot miingon kang Ahab, dili itugot sa Ginoo nga ihatag ko kanimo ang nasunod ko sa akong katigulangan. Verse 4, mipauli si Ahab sa ila nga nasuko og naglagot tungod sa gisulti kaniya ni Nabot. Mihigda siya nga nagatubang sa bungbong og wala mukaon. Apan si Jezebel ang iyang asawa miduol kaniya og maingon, nganong naglagot ka man o dili mo kaon. Verse 6, si Ahab mitubag kang Jezebel, tungod kay gibalibaran ni Nabot ang akong hangyo, nga paliton ko ang iyang parasan o ilisan ko kinig laing parasan. Si Jezebel miingon kaniya, hari ka man ka sa Israel, bangon kaon og paglipay, kay ihatag ko kanimo ang parasan ni Nabot. Verse 8, unya si Jezebel nagsulat og gipirmahan niya sa ngalan ni Ahab og gisilyuhan niya sa silyo ni Ahab og gipadala niya kini ngadto sa mga kadagkuan sa Jezreel. Gibutang niya ngadto sa mga sulat, gibutang niya ngadto sa mga sulat, pagpuasa kamo, tigoma ang katawhan og ibutang sinabot sa pinasidunggan nga dapit. Verse 10, pagkuha og duha kada utang tawo og ibutang sila at bang kang Nabot og may maghimo og sumbong batok kang Nabot nga kuno gitunglo niya ang Dios og ang hari. Unya dad-a sinabot sa gawas og batoa hangtod mamatay. Verse 11, og gibuhat sa mga tawo sa syudad og sa mga kadagkuan ang gisugo kanila ni Jezebel. Sumala sa sulat ni Jezebel, nagpuasa sila, gitigom nila ang mga katawhan o gipasidunggan sinabot. Ang duha kada utang tawo misulod og milingkod at bangkang Nabot og miakusan kaniya atubangan sa katawhan. Sila miingon, gitunglo ni Nabot ang Dios og ang hari. Busa gidala nila siya sa gawas sa syudad o gibato hangtod mamatay. Diha lang sa dako to, mag-pray una ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan,
Daghang salamat Lord nga ang kada usa namo nga maabot ni ining mga pulunga mahimo Ginoong matudluan dinhi sa among tagsa-tagsa ka mga pagkinabuhi. Ayaw kag sugot Lord nga magpabilin ming maoras gihapon. Himua hinuon nga kami magkinabuhi nga uyon sa imong kabubuton. Kana sa paagi ra gayod nga matudluan gyud mi sa tin-aw nga pagpasabot sa imong mga pulong Ginoo. Nagampo ako o Dios nga walay usa namo dinhi og sa maabot aning mga pulunga nga mag-usik-usik sa mga pagtudlo nga imong gihatag kundili i-apply ni namo sa among mga pagkinabuhi Ginoo. Mao ni among gipasalamatan karon nga madawat namo ni nga kaalam pinaagi gayud sa pangalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo among hari Ginoo ug mangluluwas. Kitang tanan maingon. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan. Padayonon ako basa verse 14 una ta. Verse 14. Unya gipahibalo nila si Jezebel nga gibato og patay na sinabot. Verse 15, sa pagkabalita gayod ni Jezebel nga gibato na sinabot og patay na siya, miingon si Jezebel kang Ahab, lakaw, panag-iyaha ang parasan ni Nabot nga wala niya ibaligya kanimo. Patay na sinabot. Verse 16, busa miadto si Ahab aron panag-iyahon niya ang parasan. Verse 17, unya miingon ang Ginoo kang Elias nga taga Tisbe, lakaw adtua si Ahab ang hari sa Israel nga atua sa Samaria. Atua siya sa parasan ni Nabot aron pagpanag-iya niini. Verse 19. Sultihi siya nga nagingon ang Ginoo, human mo patya ang tag-iya, giilog mo pagayod ang iyang yuta. Og sultihi usab siya nga giingnan nga nag-ingon ang Ginoo nga sa dapit diin gitilapan sa mga iro ang dugo ni Nabot, tilapan usab sa mga iro ang imong dugo. Sa pagkakita ni Ahab kang Elias, miingon siya, nasakpan mo na gayod ako, o kaaway ko. Mitubag si Elias, nasakpan ko ikaw, kay gibuhat mo man ang dautan atubangan sa Ginoo. Mingon ang Ginoo, ipahamtang ko kanimo ang katalagman. Patyon ko ikaw lakip ang tanan mong kaliwat nga lalaki diha sa Israel. Mga ulipon ug dili ulipon. 22, silutan ko ang imong panimalay sama sa pagsilot ko sa panimalay ni Jeroboam nga anak ni Nebat og sa panimalay ni Baasa nga anak ni Ahayas. Kay gihagit mo man ang akong kasuko o gipanguluhan mo ang Israel sa pagpakasala, og bahin kang Jezebel ang Ginoo mingon. Kanon sa mga ero si Jezebel dinhi sa Jezreel. 24, og bisan kinsa nga paryente ni Ahab nga mamatay diha sa syudad, kanon sa mga ero. Og ang mamatay diha sa kapatagan, kanon sa mga langgam. Mayang gabi natong tanan. Karon nga kagabion mga igsoon, atong isgutan, dalon ra nato ning tema karon kaning pagtuon nato, pagtulun-an ni sa parasan ni Nabot. Butang diha, ang title ani ang parasan ni Nabot. Kuhaan nato ning pagtulun-an mga igsoon sa atong pagkinabuhi. Kay kung magisgot kag parasan sa Biblia, ang pinaka-highlight gyud ana sa kinatibuk-ang context sa Bible ang Israel. Nga dire ang giisgutan ang parasan ni Nabot, literal nga yuta ni Nabot nga panunod niya sa iyang kagikan. Og sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, masabtan nato sa atong kapanahonan karon nga ang parasan mao ang church. Ang mga kasimbahanan. Og sa atong individual, kita mismo sa atong kaugalingon ang atong parasan kining atong kasing-kasing. Munang magbantay ta mga igsoon, unsang mga lisuha, unsang matang sa tanom ang atong ginatanom kanunay mga igsoon. Sa social media, sige kang gatubang og social media, ang imong makita, ang imong madungog, puro gyud na siya kasagaran, mga daot nga liso. Dili maayong tanom. Nga kung magtambay ra ka sa social media, mapuno og kalagot imong kasing-kasing, makakita kas na itabo sa tong nasod.
Kung magtambay ka sa social media, mga igsuon, mapuno og basura ang imong una-una. Kay mga wrong information ang imong mga masagap. Bisan asa nga dapit mga igsuon. Muna nga balantayan kayong makasabot gyud unta ang kada Kristohanon nga ang maayong bini nga angay matanom sa atong una-una o sa atong kasing-kasing ang saad sa Ginoo. Ang mga pulong sa Dios. And that is why sa tanan natong buhaton gikinahanglan mga igsuon magbabinantayon ta. Kay dagan kayo, ako pag maglaba ko maminaw gyud ko gwale. Nya akong misis hilig kina siyang magpa-music, Christian song, na siya buhaton magpa-music kina siya Christian song. Kay aron nga kami pod matamnan anya nami mga anak ang ilang mga madungog, mga maayong lisong nga matanom sa ilang parasan. Now, dunay mga kabataan, duha ka buok, dito sa Tacloban nga namusil sa ilang eskwelahan. Nya gidudahan nga na-influensyahan lang sila, natamnan sila sa social media. Nga maunay ilang nakita, maunay ilang gisuot pod nya, maoy ilang gisuhid. So munang magbinantayon gyud ta mga igsoon. Karon atong tun-an ni sa dili pa atras ta sa background ni ini. Sa kapanahunan mga igsoon nga si Ahab maoy hari sa north. Sa south, ang naghari si Jehoshaphat. Na usahay mga igsuon, maghuna-huna kung anong kahimtang sa tong nasod. Ingon ang Bible nga, kung ang usa ka nasod, dili gyud magkasinabot, mabungka gayod. Pareha sa naitabo sa North Korea, sa South Korea, usa sila kanasod kaniadto. Ang Soviet Union nilaban sa North, binakbakay, gera sila. Ang Amerika milaban sa South, gasigi sila gira, hangtod nga di gyud sila makasinabot, gitunga na lang. South ug North. Ang Israel usab tungod sa pagpakasala ni Solomon, natunga usab sila. Wa gyud ingon natunga, nabilan ra og usa ka tribo ang Judah. Ang banay ni David, ang Northern Kingdom mga igsuon, ang capital city mao ang Samaria og mao ni karon si Ahab ang hari didto sa north. Samtang sa south ang hari si Jehoshaphat. Hopefully di ni may tabo sa atong nasod nga maggera ang Amerika ug ang China dinhi unya mahitabo na hinuong North Philippines ug South Philippines na ta. Parehas na itabo sa North Korea. So at mao na siya ang background si Ahab ang hari ni ini. Niining panahona, ang katawhan sa North Israel nga gipanguluhan ni Ahab, nagasimba sila sa baka nga gihimo ni Jeroboam, ang pinakaunang hari sa North. Kung atong sabton ni pag-ayo, si Jeroboam dunay duha ka baka nga gihimo, gagipasimba niya dito ang mga Israelites sa North. Nga naman to, sa time nga si Solomon nagpakasala, namatay si Solomon, napuli ang iyang anak nga hari, si Rehoboam. Pero si Rehoboam wala naminaw sa iyahang mga hangyo sa mga tao nga na kaniya, ang mga tao wala misunod kaniya, o didto hinon ang mga tao misunod kang Jeroboam. Pare-parehar ni ngalan, Rehoboam, anak ni Solomon, Jeroboam, opisyal ni Solomon. So ang Northern Kingdom, capital city, Samaria, ngadto kang Jeroboam nagsunod. Ang South, dire kang Rehoboam. Si Jeroboam, niingon siya nga, wait sa. Kung akong tugutan ang mga Israelite nga moadto sa South, sa Jerusalem, kay maghimo og mga paghalad, may dakong posibilidad nga ang akong katawhan mahibalik ngadto kang Rehoboam. Og mahibalik, mausa, gihap, mahimong usa kagingarian. So magbuhat ako og paagi. Gahimo siya duha ka Diyos-Diyos. Duha ka baka. Nga minugna gikan sa bulawan or gikan sa metal or gikan sa silver. Iyang gibutang didto sa tumoy. Gitawag og Dan. Didto sa dapit sa Dan. Og ang usa, gibutang niya mismo sa boundary. Dito sa Bethel, boundary na ni sa south o sa north. Samaria, Bethel, Judah na. So ang katawhan,
matag tuig, mudong sila ngadto sa Jerusalem kay maghalad sila sa Dios, giingnan sila ni Jeroboam, ayaw na mo adto dito. Kamo diha nga duol sa Dan, pabor man mo dito, nahala dito mo sa Dan simba. Kay naanay Dios nga akong gibutang dito, og mao na nga Dios nagpagawas nato sa Egypt. Nya kamo dire layuan naman mo dito, aremos Bethel magsimba. Kay naa po ko'y gibutang diha nga Dios, ug mao na nga Dios ang nagpagawas nato gikan sa Egypt. And that is why gikan sa kapanahunan ni Jeroboam hangtod sa kapanahunan ni Ahab, King Ahab, ang katawhan sa north nagsimba sa duha ka baka didto sa Dan og dire sa Bethel. Now, para makasabot ag ayo kay niya mamos buhol no, bahala na tong wala dire. Ang Dan mao ni siya, ang Dan tua sa ubay. Unya ang Bethel ni astag bilaran. Og ang Juda mao tong dawis og panglaw. So kining mga lungsura, kining mga muadto sila dito sa dawis o panglaw kay mosimba sa Dios. Example na ha, kung makasabot ha. Nahadlok si Jeroboam nga basig mahibalik ni sila ngadto sa anak ni Solomon. Ako mo'y maitsapwera ani, maghimo kog duha ka Dios. Gigam-an niya dito, gigam-an niya usa dito sa ubay, usa dito sa tagbilaran. Therefore ang taga north magsimba na dinhi sa Dios nga baka, apan ang dito sa Juda magsimba sila sa Dios. Nasabtan na to? Nasabtan na to mga igsoon? Muna nga, ang Bible magsige naghisgot siya o kani nga hari misunod sa sala ni Jeroboam. O kini nga hari misunod sa sala ni Jeroboam. Namatay ning hari o ang iyang anak mo'y napuli o kining anaka nisunod sa sala ni Jeroboam. Sige ta kabasa na, sala ni Jeroboam, pero wa ta kasabot unsa ng salaa. So nakasabot na, nga gatong mga baka nga gimugna niya. Now, hangtod sa kapanahonan ni Ahab, ang Israel gasimba gihapon og baka. North, ang Juda nalay nagpabilin sa Ginoo. Nasabtan na to. Bantay lang niyo niya. So karon, si King Ahab nagminyo siya sa anak sa hari sa Sidon. Sidon, si Jezebel. Kisay pangalan? Pangutanan na si mong tapad katulugon o kay balubag, kisay ngalan. Kisay ngalan? Si Jezebel. Ang Diyos sa mga taga-Sidon yan, ang Diyos ni Jezebel, kisa tong God of Thunder? Baal. Og ang ikaduha si Asherah. Kabantay mo atong si Asherah? Nga gahubo siya, o niya, gapagawa sa iyang didi, kay nga anak siya. O niya, ang sumpay sa iyang lawas, usok ra, gibugsok lang siya. It means God of fertility siya. Nga siya kunuhay mo kamo mo inahan nga magpasuso og bata, nga siya kunoy gabuhi sa mga Israelite. Then si Baal, gisimba po nila, kinsa to si Baal, ako tong gipakita last time. Gaing ana siya, gagunit siya og kilat. Nya gasakay siya og baga kayong dagom panganod. Nga naman, kini silang mga taga-Sidonian, naghuna-huna, nga ang naghatag og ulan sa tibuok Kanaan, si Baal. Munang God of Thunder, si Baal. So, si King Ahab o ang Israelita sa north, nagsimba ng daan sila sa duha ka baka. Sunod, naminyo si Ahab sa anak sa hari sa Sidon nga si Jezebel, o gidugangan nila ang Diyos nga ilang gisimba ni Baal o ni Asherah. Og mao ni context ani karong hitabo ani. So, nahuman man tong duelo nila, katong pamatud-an kung kinsay Dios, niabot na ning punto nga gusto ni Ahab nga kuhaon ang parasan ni Nabot. Si Nabot usa ka taong nagpuyo sa Israel sa north apan nakaila sa Dios. Si Nabot tawo siya nga naa sa Northern Kingdom, nga maong gingharian nga nagsimba sa baka, nagsimba kang Baal, nagsimba ni Asherah, pero nagpabilin si Nabot nga musunod ra gyud sa Dios, sa tinuod nga Dios. Niingon na dayon si Baal, si Ahab ngadto kang Nabot,
Nindot maning imong parasan ba? Kabantay ko, tambok nig mais. Unya, tapad raman ni sa akong palasyo. Pwede ba nga ako na lang ni, paliton ako ni, or pulihan ako. Ug laing parasan, nga mas labaw pa ni. Unsay tubag ni Nabot? Dili itugot sa Dios nga ang property, ang yuta nga akong napanunod gikan sa akong kagikan, sa akong ginikanan, akong ibaligya. Buot gipasabot nga ako arane unya ipasa ni sa akong mga anak. Di ni pwedeng maadto og lain. Osmo na ko. Unsay tubag ni Nabot mga igsoon? Ngadto kang Ahab? Dili pwede, dili mo sugot ang Dios nga ang yuta nga napanunod nako sa akong katigulangan, ibaligya nako sa lain. Nasabtan na to mga igsoon? Now, sultian na muna ako, unhan na muna ako daan, na mga butang nga gitagana sa Dios para nimo. O kanang mga butang nga para ragyo na nimo. Dili na pwedeng ihatag sa uban, imuhag yun na. So for example, gihatagan ka sa Ginoo sa kinaiya nga daigon og simbahon nimo ang Dios. Di na nimo pwedeng moingon, "Uy, ikaw ra di simba dito." O di ara imuha na, ikaw na simba dito. Nga naman, imuha ra gyud na. Gihatag na sa Dios di nimo. Tungod kay hari si Ahab na bikil ang iyang garbo. Niuli siya, nagsubo og ayo, na depressed, na stress, walay kaon, dili katulog. Niuli sa iyahang sa ilaha mga igsoon gapaguol-guol sila. Gapaguol-guol siya. Nakitaan siya sa iyang asawa nga si Jezebel. Si Jezebel, Sidonianhon. Taga Sidon. Unsa iyang gisimba? Baal og Asera. Nabantayan nato ni mga igsoon kay kining Jezebel, di ta kaila ani. Pero sa pagkatinuunay lang, daghanang Christian nga nabitek ane. Nga naman, once nga ikaw Christian ka, nakabalo ka sa kamatuoran, pero magpalimbong gihapon ka, wag yung kakabantay si Jezebel ang nangilad nimo. Now, padayunon sa nato mga igsoon. So, unsa may nahitabo? Aritas verse 4, tanawang verse 4, chapter 21 verse 4. May pauli si Ahab sa ilahan na suko og naglago tungod sa gisulti kaniya ni Nabot. Mihigda siya nga nagatubang sa bungbong og wala mo kaon. Murag gibulagan eh. Murag wala gidawat yung thesis. Murag nahagbong. Verse 5. Apan si Jezebel ang iyang asawa miduol kaniya og moingon, nganong naglagot ka man og dili mo kaon? Gisusi siya sa iyang asawa. Si Ahab mitubag. Kinsa kini sa Ahab? Hari sa Northern Kingdom, Israel. Si Ahab mitubag kang Jezebel. My love. My love. Unsa ka ray ilang tawo ganay ningon. Tungod kay gibalibaran ni Nabot ang akong hangyo nga paliton ko ang iyang parasan o ilisan ko kiniglaing parasan. Mao ni hinungdan iyang giingnan niya asawa nga naingani ko. Naguol ko, way gana ikaon, na-depress ko, kay sinabot, gibalibaran ko. Kabantay ba mo mga tao nga kung dili, masunod iyang gusto magmaoy? Nasi mong tapad, mauna. Maunang tawanan ang nasi mong tapad. Kung dili, masunod iyang gusto magmaoy. Magdrama-drama na dayon. Nya unsa ganito'y rason ni Nabot nga nung dili niya ibaligya ang iyang parasan ngadto sa hari nga si Ahab tungod kay giingnan siya sa Dios. Hello? Bisan pagkinsa ng tawhanak unsa pay ranggo anas kinabuhi unsa pay posisyon ana sa kinabuhi hinumdumig unsay gisultis Ginoo nimo. Ingon ang verse 7, tanawon verse 7. Si Jezebel mingon kaniya, hari ka man kaha sa Israel. Bangon kaon o paglipay kay ihatag ko kanimo ang parasan ni Nabot. Ang asawa mo nangitag paagi. Ang asawa mo nangitag paagi si Jezebel. And sometimes unhan na ta mo nga kita usahay may pagka Jezebel.
ang dili para ato atong pugson nga maatoa. So sa unahan, makaproblema mga igsoon. So yun siya, ayaw, kagul, ako nang ihatag kanimo. And therefore, tanaw na tanan, for the sake sa ato nga time, aron di ta malangay. Nagsulat si Jezebel, iyang gipadala ngadto sa pangulo sa dapit sa Jezreel, mga igsoon, ang dapit sa Jezreel. Ang mga pangulo dito, iyang gipadadaan ni ining maong sulat. O ang maong sulat, nagsulti ni ingon, paghimo kamog prayer and fasting pagpuasa. Unya si Ahab ibutang sa pinasidunggan nga dapit. Unya pangita mo duha kada utang saksi bayrin ninyo. Nga kining maong saksi ilang isulti ngadto sa tanan nga naa sila'y nadunggan. Mulingkod sila at bang duol gayod ni Nabot kung asa sinabot. Unya, mukalit sila ingon, ops, sinabot na dunggan na mo. Gitunglo niya ang Diyos o ang hari. Now, sa context sa mga Hudyo, pinakamortal nga sin, pinakabugat nga sala, mga igsoon, kanang tunglohon nimo ang hari sa Israel o ang Diyos. Bisan ka naghari sa Israel mo imong tunglohon, bugat kayo na. Ang punishment, ana, patyon gyud ka. So ang naa dito sa sulat, inighuman og sulti ni ining mga dautang tawo, ila da yung dakpon sinabot, dadon sa gawas, batoon og mamatay. Og tuod man, nagpuasa gyud sila mga igsoon, ang duha ka saksi miingon, ops, paminaw sa mo, hunong sa mo diha, paminaw sa. Sinabot amo na dunggan, gitunglo niya ang Diyos og ang hari. Nabantayin bantayin Ang Northern Kingdom, nagsimba na sila sa baka, nga mga ilang ipasangin lang mo igapagawas nila sa Egypt, baka dito sa Dan, o dire sa Bethel. O nagsimba na usab sila sa mga Diyos-Diyos, sama kang Baal o kang Asera. Now, wala gyapon nila gipadaplin ang practice nga magpuasa sa tinuod nga Diyos. Pwede ning naitabo sa usa ka Kristohanon. Nga dili lang kay usaray imong Dios, daghan na kakayog priority sa imong kinabuhi karon. Daghan na kakayog gialagaran sa imong kinabuhi karon. And bantayin kay sa unahan bisan pag unsaon nimo na og justify sa unahan mo resulta gina mga igsoon. Kung divided gani ta pagka problema kita. So, nagpuasa sila and kalit siyang mingon ang duha nga sinabot, among nadunggan nga nagpasipala sa Dios, gitunglo niya ang Dios o nga ngari, giguyod sinabot sa gawas o gipatay. And after that, gibalitaan na dayon si Jezebel. Og si Jezebel moingon kang Ahab, tanawa, birthday gift na ko nimo. Love, kabalo ka love. Love you kaya. Bisag unsay mong gusto, ako dyan ang ihatag nimo. Sa bisan unsang paagi, ako dyan ang ihatag nimo. Lakaw na. Lakaw ngadto sa Jezreel, panag-iyahan na karon ang parasan ni Nabot, ang yuta ni Nabot, kay patay na siya. Naapa mo? Nasundan pa ta? And therefore, niadto na dito si Ahab. Pag-abot niya dito, gitagbo dayon siya ni Elijah. Gitagbo dayon siya ni Elijah mga igsoon. Tara, verse 17 sa ta. Verse 17. Unya miingon ang Ginoo kang Elias or Elijah nga taga Tisbe, lakaw adtua si Ahab ang hari sa Israel. Nga atua sa Samaria. Atua siya sa parasan ni Nabot aron pa nag-iyahon niya kini. Now, something na makita nato mga igsoon ang grabe kayong kanang injustice nga nahitabo. Pasanginlan siya, gipatay pagyud siya, and nagpicture ni siya, naghatag ni siya og anino, shadow, hulagway sa atong Ginoong Hesukristo. Kabantay ba mo? Nga mausap ni nga paagi mga igsoon. Pasanginlan, hangtod nga namatay siya.
And doon ay mga bakakong saksi sa pagkabanhaw. Ayaw ninyong ipanugilong na banhaw, ipanugilong ninyong ikawat sa mga tinunan. Dawatan ning dakong salapi. Di ba, giingnan ang mga sundalo? 19, dira. Sultihi siya. Kinsay sultihan ang hari. Nga nag-ingon ang Ginoo, human mo patya ang tag-iya, giilog mo pagayod ang iyang yuta, og sultihi usab siya. Nga nag-ingon ang Ginoo, sa dapit diin gitilapan sa iro, mga iro, ang dugo ni Nabot, tilapan usab sa mga iro ang imong dugo. Verse 20, nagkita gyud sila. Ingon ang verse 20, sa pagkakita ni Ahab kang Elias, mingon siya, nasakpan mo na gayod ako o akong kaaway. Ngano ganing giingnan niya si Elias nga akong kaaway? Tungod kay gihurot og papatay ni Elijah ang 850 ka prophet ni Baal og ni Asherah sa previous nga panghitabo. So, iyang giisip nga kaaway si Elijah. And sometimes ang itong di nato masabtan gini. Labi nagsigit ang kaigog wali ang kining magwalali nga ipadalas Ginoo kaaway na nato. Amigo na nato ng mga Baal. Amigo na nato ng mga Asherah. Amigo na nato si Jezebel. Di na ko ganahan na nga church. Di na ko ganahan na nga pastor. Kaya ako rin yung target headshot kanunay. And then, dira, mitubag si Elias, nasakpan ko na gayon. Nasakpan ko ikaw kay gibuhat mo man ang dautan at ubangan sa Ginoo. Kabalo mo, og nakay dautan buhaton, og nakay dili maayong buhaton, bisag saon ni magtago, masakpan gyud ka. Bisag unsaon ni magtago, masakpan gyud ka. Naapa mo? Ngano man? Kay di man ta kamaong mutago. Ingon ang verse 21, mingon ang Ginoo, ipahamtang ko kanimo ang katalagman. Patyon ko ikaw lakip ang tanan mong kaliwat nga lalaki diha sa Israel, mga ulipon ug dili ulipon. Silutan ko ang imong panimalay sama sa gibuhat ko or pagsilot ko sa panimalay ni Jeroboam. Kinsa ganito si Jeroboam? Pinakaunang hari sa north nga naghimong duha ka baka o nya iyang giingnan Israelite, simbahan ninyo na kay mao ni kapagawas nato sa Egypt. Unsay silot ni Jeroboam? Tanan niyang kaliwatan patay. Og niingon ang Ginoo ngadto kang Ehab, tanan nimong kaliwat mahisama sa nahitabo ni Jeroboam. It means walay mahabilin sa iya. Now atong lang taon ni kaayo mga igsoon kay usahay kumpiyansa ra ta magbuhat tag salawa ta kabalo inig resulta na apektado atong pamilya. Kita-kita ray maghimo pero igo tanan. Sakop nato ang mga igsoon. Padayonon nato no verse 22, silutan ko ang imong panimalay sa mas pagsilot ko sa panimalay ni Jeroboam nga anak ni Nebat og sa panimalay ni Baasa nga anak ni Ahayas. Kay gihagit mo man ang akong kasuko o gipanguluhan mo ang Israel sa pagpakasala. Now I tell you, kining Northern Kingdom Israel, doon na sila 20 kahari. Nagsugod dito kang Jeroboam. Unya, human sa 20 kahari, kining 20 kahari nga naghari mga igsoon, wag usan nilang nag-alagad sa Ginoo. Dito sa south, sa Judah, doon ay 5 kahari nga miila sa Dios. Si King Asa, Jehoshaphat, Josiah, kinsa pa to day? Si Hezekiah, 5 kahari mga igsoon. Sa 20 kahari ngadto sa Judah, 5 ra ang nialagad sa Ginoo. Sa Northern Kingdom doon ay 19 kahari gikan ni Jeroboam. Wala gay usang mialagad sa Ginoo. Padayon sa ta. So sa verse 22, og kabahin kang Jezebel, dira apod. Then po, gi-pronounce ang silot, ang judgment, ngadto kang Ahab sa iyang gibuhat. O karon dito po, gi-pronounce po, gisulti po, ang silot, ngadto kang Jezebel. Dera ha, o kabahin kang Jezebel, asawa ni Ahab, si Dunyan, Hun, nga nagsimba kang Baal o kang Asera, kabahin kang Jezebel, ang Ginoo mingon,
kanon sa mga iro si Jezebel dinhi sa Jezreel. Hello? Unsa to'y giisulti niya ngadto kang Ahab, kung asa ang dugo miagas nga gitilapan sa mga iro, maupod didto pod ang imong dugo moagas og tilapan pod sa mga iro. Apan bahin sa imong asawa nga si Jezebel, kaunon siya sa iro. Padayon sa ta. Ingon ang verse 24. Og namatay diha, 24. Og bisan kinsa ang paryente ni Ahab nga mamatay diha sa syudad kanon sa mga iro, og ang mga mamatay diha sa kapatagan kanon sa mga langgam. Grabe ang judgment, no? Grabe ang silot. Munang wag mong pilitin. Kung dili para imuha, wag mong pilitin. Ayaw nag-agawa mga igsoon. Now, nilabay ang kapanahunan. Nilabay ang kapanahunan. Kining tabok sa Jordan mga igsoon, gitawag siya Gilead. Gipanag-iya karon o gisakop na karon sa Aramyan, mga Aramyan. Ningon na dayon si Ahab, tawag niya si Jehoshaphat, ang hari sa South. Jehoshaphat, di ba, migo mo ta? Ingon na dayon si Jehoshaphat, akong katawhan, imong katawhan. Magsuon ta, suot ta, close ta. Ingon na po si Ahab, Jehoshaphat, di ba ang Gilead ato amana? Makigubat ko og ilugo na to nagbalik. Mukuyog ba kanako pagpakigubat? Ingon na si Jehoshaphat, uban ko nimo. Pero wait sa King Ahab, wala ba'y mga prophet diring atong mapangutana kung kabubuton bas Ginoong sulungon na to dito? Yung siya patawag dayon ng mga prophet, ang naghana sila. Sila tanan ang ingon, sulong mo! Gitugyan sa Ginoo. Sulong! And then si Jehoshaphat ni sa Ahab, bro ko'y salig aning mga propetaha katulugon na. Wa ba'y lain tang prophet? Wa ba kay lain na ilhan? Ningon na dayon si Ahab, pero di ko ganahan niya. Kaya ang tanan niyang iwali, sakit, maigo ko. Ingon dayon si Jehoshaphat, sakti lang, God. Suway lang puta. Mangonsulta puta niya. Kaya nindot man po nang makapangonsulta, dritso na din, tagtsungwa. Ato nang ipangonsulta po lain. Ipatawag si Micah. Before niabot si Micah, giingnan na dayon sa laing prophet. Kami tanan ha, gasulti nga ipasulong. Bantag mo tipas ka. Dapat ang imong isulti, parehas among gisulti. So pag abot ni Micah, ningon siya, sulong mo. Tanaw na to. Sulong mo, nagingon ang Ginoo. Nga, itugyan niya. Ingon na dayon si, pagtarong ba? Pero di ka katuuhan, tugas dinood. Ningon na dayon si Micah, nakita ko ang katawhan sa Israel, nagkatibulaag sila. It means mamatay gyud si Ahab. Mamatay gyud si Ahab. And that is why gisagpa pa gani si Micah, unya ningon, di gani may tabo ni. Ang Ginoo wala mistorya nako, pero tanawa lang ni. Sulong gyud sila sa gera. Ningon ang Bible mga igsuon, nga sa ilang pagsulong sa gera, si King Ahab nagtakuban nga ordinaryo rang sundalo. Nagsuot siya bakal, nagsuot siya sundalo nga atay. Ang kabalo mo, ang sundalo sa unang panahon, mga igsoon na sila ning inabutan, ng mga tubo, mga ingana, mga metal ba nga suot. Baluti. Proteksyon sa ilahang naadrib. Kanang gitawag og breastplate, mga igsoon. Wala nagsuot og harianong biste si Ahab. Wa pod siya misakay sa karwahe or sa kabayo sa hari. So, iyang giinas, Jehoshaphat, ikaw mo'y pagsuot sa harianong biste. Tanawa kung siya kalimbungan, siyempre ang order karon sa Aramyan, nga inigsulong nila hari, ilang patyon. Pagtanaw nila to ara si Ahab, kay maura, siya ra usa, gasuot o harianong biste, si Jehoshaphat di ay, tanawa ko sa kawais ni Ahab. And tuod man mga igsuon, sa ilang sa gubat mga igsuon, sa panggubatan mga igsoon, ang order sa mga taga-Aramyan nga ang dakpon ragyod,
Ang patyon ragyod, ang hari sa Israel. And therefore, gigukod nila og ayo mga igsuon ang hari. And then, si Jehoshaphat nahadlok, misyagit siya, og nahibawan sa mga opisyal sa Aramyan, nga dili ni si King Ahab, si Jehoshaphat ni, undangin na siya gukod. So niundang og gukod ang mga sundalo, apan dunay usa ka sundalo nga bilin og usa ka uhas sa pana, iyang gibuhian, nya talikod. Kadtong uhas sa pana nga naglupad, nakaigo og usa ka sundalo sa inabutan sa iyang proteksyon, og katong nga sundalo si King Ahab. Sabi so, saan nimo disguise? Kung para nimo, para gyud nimo. Ngano pa mangyod? Nga dili mangyod si Jehoshaphat may napatay nga siya may nagsuot sa harianong biste, nagsakay siya sa harianong nga karway. Tungod kay judgment na. Hukman gyud nga patyon si Ahab mga igsoon. Rin na tatos ang basahon na, masig makay mo, gagamaman is pastor. Chapter 22 verse 29. Chapter 22 verse 29. Ningon diha. Busa ang hari sa Israel nga si Ahab og si Jehoshaphat, ang hari sa Juda misulong sa Ramoth Gilead. Og mingon si Ahab kang Jehoshaphat, magtakuban ako nga makigubat apan ikaw pagsulob sa harianong biste. Si Jehoshaphat may gipaon. Busa ang hari sa Israel miadto sa gubat nga nagtakuban. Ang hari sa Syria nagmando sa 32 ka kapitan sa mga karwahe. Siya mingon, ayaw kamo pagpakig-away sa ordinaryong tao o sa mga gamhanan kundili hari sa Israel lamang. Ang target ragyod ang hari. Verse 32. Og sa dihang nakita si Jehoshaphat sa mga kapitan, sa mga karwahe, sila mingon, siya walay duha-duha siya mao ang hari sa Israel. Busa, mi paatubang sila aron sa pagpakig-away kaniya og si Jehoshaphat misinggit. Og sa dihang nakita sa mga kapitan, sa mga karwahe, nga dili di ay siya mao ang hari sa Israel, wala sila mupadayon paggukod kaniya. 34. Namo tanan? 34. Verse 34. Apan may usa ka tawo nga nanaghap pagpana og naigo niya si Ahab, ang hari sa Israel, sa tinakduan gayod sa iyang salipod sa dughan. Busa, miingon siya sa nagdala sa iyang karwae, balik og ilikay ako, kay samaran ako. 35, og misamot kainit ang gubat. Niadtong adlaw og si Haring Ahab nagsandig sa karwahe nga nagatubang sa mga taga-Syria hangtod nga namatay siya. Og sa pagkagabi og mibanaw ang iyang dugo sa salog sa karwahe. 36. Og sa pagkakilom-kilom may usa ka singgit nga nabati ang kasundaluhan atras og pauli kamong tanan. 37 busa namatay si Ahab og gidala ngadto sa Samaria og gilubong nila siya dito. 38. O gihugasan nila ang karwahe dito sa linaw sa Samaria o gitilapan sa mga iro ang iyang dugo o nangaligo ni ini ang mga babayeng nagbaligyag dungog sumala sa giingon sa Ginoo. Naigisulti ang Ginoo mga igsoon dili gina mapakyas. Munang bantayan nato ni kaya nga tong kinabuhi mga igsoon magdepende ni kay natay pangayoon nga panalangin kalinaw og kadaugan. Pero magdepende ni. Kay kung ang imong gipangayo supak sa paagi nga gitudlo sa Ginoo sa atong pagkinabuhi, sigurado gina bisan pag unsaon nimo likay ng kadautan, adto gyud ka mahagsa, adto gyud ka madusmog og mahagbong. Sa unsaon nimo naglikay? Ngano man, ang pagsunod ra gyud sa unsay gisultis Ginoo, maoro man gyud seguridad. Maoro man gyud safety. Now, for example, ang Ginoo gusto siya nga mga Israelite ma-enjoy nila ang yuta sa Kanaan nga gitawag og land of flowing with milk, flowing of milk and honey. But gipasabot nga musanay ang ilang hayupan, milk and honey,
mauswagon nga kinabuhi, prospero sila. So gusto ni Lord nga ma-enjoy na. That is why iyang gimanduan iyang katawhan pag abot na dito sa Leviticus, ayaw mo pasagad kaon ni ini. Gisulti sa Ginoo. Leviticus chapter 11, ang tanang mga hayupan nga makadaot. Nga ayaw mo kaon ani kay nga naman gusto ni Lord nga ma-enjoy nila ang taas nga kinabuhi. Saka sila kaon niya inigsulod nila atong promise land na nagsakit nga high blood nga stroke. Na-enjoy pa nila? Wala sila kasulod sa kapahulayan, di ba? Amen? So, gi-instructionan sila ni Lord. Now, niya po yung mga churches, nga gamon po nila ng mortal sin. Nga mukaon gani kani. Kay balo ko, anak, kaya kung ngagikan nga relihiyon. Diya, minagdako. Nga, ug mukaon kani, ma-imperno ka. Grabe, no? So, padayon ta mga igsoon, concern kayo si Lord. Ang tanan niyang gisulti, may tabo gayod. Kabantay mo, si Elias gisugos Ginoo, muadto ka karon sa Jezreel. Inig-abot nimo sa parasan ni Nabot. Magkita mo ni Ahab nga panag-iyahon niya ang parasan ni Nabot. Ingnas siya nga ang dugo ni Nabot nga miagas diri gitilapan sa iro. Mao po ni mahitabo unya nimo. Mamatay ka ug ang imong dugo muagas. Kaunon sa mga iro ang imong dugo tilapan ug didto dihanang maong dapit hugasan ang karwahe nga diha ang imong dugo. Diha maligo ang mga prostitute. In other words, mamatay siya og bisan sa iyang kamatayon kaulawan ang iyang mapaingnan. Now, hubanata ni Ahab adto ta ni Jezebel. Unsa tay gisulti ni Jezebel? Kaunon kas iro. Jezebel. Bahin kang Jezebel. Naibahin po Jezebel. Kaunon siya giro. So, si Jehu mga igsoon, gi-anoint siya para mo punish. Siya maoy gamiton parang mo pahamtang sa silot sa Ginoo. And that is why gisulong dayon niya. Wala na si Ahab, patay na. Si Jezebel mga igsoon ang nagpabilin. Gisulong niya si Jezebel. 2 Kings chapter 9 verse 30. 2 Kings chapter 9 verse 30. Ingon diha 2 Kings chapter 9 verse 30 na amo. Ingon diha, nasayod si Jezebel nga si Jehu miabot sa Jezreel. Busa nagpagwapa siya. Unsay tuyo ni Jezebel? Hello? Nagpagwapa siya? Cream silk ang conditioner niya. Humot kayo siya. Unya, unsay tawag ang mga paras na wong? Mga cosmetics. Naingon ako sa Korea, Pastor, wala dyan ko'y laing nahuna-hunaan nga akong ihatag sa imong wife. Dagan mangganahan og Korean nga cosmetics. Palitan nako siya. Kanang expensive. Kay parang sure ko nga okay iyahang dagway. Ni-chat ko sa akong wife. Unsa man? Ganahan man siya muhatag nimo ani. Ningon siya, na! Kanira ba yung akong nawong og butangan o madaghan akong malungag? Ug akong pahiran akong nawong og mga ingon-ana, mudaghan akong bugas. So, gitagana lang siya sapatos. So, nagpagwapa si Jezebel. Iyahang tintalon. Unsa may tawag ana? Isidyos? Seducing spirits. Spirit. Jezebel. Ya karon daghanang Jezebel aning Facebook. Ya kabalo ka mo tanaw ka kanang mga naghubo-hubo diyang magsayaw-sayaw. Si, kinsa na siya kanang mo feed nimo si algorithm? Kinsa na siya ang if feed niya ang imuhang mo ipagawas po niya tanan. Nadagan kay mga Jezebel diyang kasayaw-sayaw. Amo na imong gawas po tanan sa imong Facebook. Kung mo na imong tanawon, tanaw po kag mga music po tanan mo tanaw po kaning gobyerno tanan manggawas.
na aritas 30 sa ningon dia. Nasayod si Jezebel nga si Jeho miabot sa Jezreel busa nagpagwapa siya. Gipintalan niya ang iyang mata o gidayan-dayanan niya ang iyang ulo o unya midungaw siya sa bintana. No? Seducing spirit. 31. Sa pagsulod ni Jeho sa ganghaan, mingon siya, Zemre, mamumuno, nganong ni akaman. Unsa ning word nga Zemre, mamumuno. Yung gipanganlan, Zemre, mamumuno. Nganong ni akaman. Muna pangutana ni Jezebel ngadto kang Jeho. Sometimes kanang gaistorya siya na. Unsa iyang tawag ni Zemre, ni Jeho? Mamumuno. Pero ang gaistorya, maoy, mamumuno. Wa man ni papatay ni Nabot, di ba? Amen? So, ingon siya, nganong ni akaman. Padayon sa ta. Sa verse 32, mihangad si Jeho sa bintana og mingon siya, kinsay dapig kanako, unya duha o tulo ka opisyal sa palasyo ang midungaw sa bintana. Pag ingon niya, kinsay dapig nako, midungaw ang tulo ka opisyal. And then, niingon siya sa 33, siya miingon kanila, si Jeho miingon sa mga opisyal, ihulog ninyo siya. Busa ilang gihulog si Jezebel og ang iyang dugo mituasik sa paril og sa mga kabayo og giyatak-yatakan nila siya. Patay si Jezebel. Verse 34. Unya misulod si Jeho sa palasyo, mikaon miinom og mingon, ilubong kining daotang babaye kay anak man siyag hari. 35, apan sa pag-adto nila aron unta paglubong kaniya, wala na'y nabilin kaniya gawas sa iyahang skull, bukog sa ulo, bagol-bagol, og mga tiil og mga kamot. Gikaon gid sa siro. Nabilin lang iyahang bukog sa ulo, tiil og kamot. Sa pagsugilon nila kang Jeho, miingon siya, mao kini ang pulong sa Ginoo pinaagi kang Elias nga taga Tisbe sa yuta sa Jezreel kanon sa mga iro ang unod ni Jezebel og ang patayng lawas ni Jezebel mahisama sa hugaw sa mananap og wala nay makaila nga siya mao si Jezebel. Nakita nato ang judgment mga igsoon. Hello, naa pa mo? Nakita nato ang judgment. Grabe kayo. Kanang target gyud siya mga igsoon. Kung unsa tong gisulti, mao gayud ang eksaktong nahitabo mga igsoon. Na sa kinabuhi sa tawo mga igsoon, daghan kaayong gisulti ang Ginoo mahitungod sa usa ka kinabuhi. Unya duha ni siya ang pilian. Kung imong lantawo ng mga Israelite, dunay duha ka butang. Ningon si Lord, nga kung mosunod mo aning akong mga gipangsulti, ipatuman o gitudlo ninyo, mauni ang mahitabo ninyo, mahimo kamong panalangin, maguna kamo, dili kamo, musaka kamo, dili kamo mukunhod, gukdo ninyo mga kaaway, magtibulaag sila. Apan kung dili kamo musunod sa akong gitudlo, sa akong ipatuman ninyo, o inyo'y salikway ang akong balaod, mauni ang maitabo kaninyo, mautot kamo, malaglag kamo, magkaguliang kamo, magtibulaag kamo, sakupon kamo, bihagon kamo. Dunay duha lang kakapaingnan ang kinabuhi sa tawo mga igsoon. Ilabi na sa panahon na nga atong Ginoong Jesucristo mianin naghatag gyud siya tinud-anay nga kanang naghatag gyud siya og kanang gitawag og plumb line, tunton, standard nga kanang mao gyud ni siya ang angayan ninyong buhaton. Kung magkinabuhi kanimo parehaan ang mga Parisiyo, walay ging harian sa langit nga able para ninyo. Therefore sunda gyud ninyo kini. Mo na gisulti sa atong Ginoo. Pero kabalo mo mga igsoon.
ang tanan nga gisulti nasulat dinhining mga pangitabuak kay pasidaan sad ni sa matag usa nga naa karon. Sa matag usa nga nagilas Ginoo nagbasa sa pulong sa Dios. Nga walay gitanom nga dili nato anihon. O walay gisulti ang Dios nga dili mahitabo mga igsoon. Balik ta sa parasan ni Nabot. Ang parasan ni Nabot na agaw ni Jezebel. Ikaw naa ka sa church, naa ka sa prayer meeting, nag-memorize kag bersikulo sa Bible, nagkanta kag arang daghanang alawiton para sa Ginoo, pero imong kasing-kasing ug huna na agaw na sa kalibutan. Kanusaman ka maghigmata igsuon. Ikaw ug ako, gitawag ka sa Dios nga kahayag ug asin. Kay daghang mga taong nangitngitan ug wa nay lasa sa kinabuhi. Nahibaw ba ka nga kung ang Kristohanon panalangin sa siyang isikatawo, pero kung dili siya asin, kung dili siya kahayag, tunglo siya. Nasayod ba ka igsuon nga kung ikaw Kristohanon ka, kung di ka mo danag, kung di ka mo function, ingon nga asin nga maghatag og lasa mga igsoon. Imbis nga panalangin ka, ikaw mo itunglo. Ikaw pa hinungdan nga ang mga tao dili maduol des Ginoo. Muingon na sila na aman lagi ni si Priscilla. Kani man lagi di siya si Divine. Kini man lagi si Micaela. Christian man na siya. Light of the world. Asin man ka na siya. Nganong ingana man siya. So imbis na blessing ka, ikaw mo na imong tunglo sa ilang kinabuhi. Nganong unsay nahitabo, nganong daghang mga Kristohanon nahimo tang tunglo because naagaw na ni Jezebel ang atong kasing-kasing ang atong una-una. Ang parasan nato gitamnan sa gugma sa Dios, gitamnan sa pag-alagad, gitamnan sa kalipay nga mongsunod sa Ginoo. Pero naagaw. That is why wala na tay kalipayon para sa Ginoo. Wala tay kalipayon sa iyang mga pulong. And ang atong kalipayon naa na sa kalibutan tanan. Wala ko nag-ingon nga kung muhimo ka ni, impyerno ka. But ang imong kaugalingon, ikaw may nasayod, kumusta ka, naunsa ka. Ang parasan ba sa Diyos? Nga mao ikaw, nga mao ang imong kasing-kasing o guna-una. Ang Diyos pa magyapon mao tag-iya ana nga parasan or naagaw na ni Jezebel, naagaw na ni Ahab. Usa sa church sa Revelation, mga igsoon, giingnan niya, buhian ang nahabilin nimo. Kay kung dili, ingon pagulganin siya, ipataas ang nahuyhoy nga abaga. Inon sa may rason nga nagluyagi, kapoyta, nauga na ta, wala na tay gana mga igsoon. Imbisa na lang sa pagsangyaw nga to sa atong mga classmates, sa kauban sa trabaho, pagpakita nga kita kaya, ganong dili ta kayo mo ana, because naagaw na ang atong una-una o kasing-kasing sa kalibutan. Pareha sa parasan ni Nabot. Ningon ang Ginoo Nabot, imuha ra gyud na. Dili na pwedeng maadto sa uban. Ang tanom diha Nabot, ang akua ra gyud nga isulti nimo. E ang atong una-una ug ang atong mga kasing-kasing, ang atong kinabuhi gibutang ta sa parasan sa Dios. And ang manag-iya na ang Ginoo mga igsoon, pero unsa may atong gibuhat? Atong gitugutan nga ang Jezebel, si Ahab muagaw sa atong una-una ug sa atong kasing-kasing. That is why sige kog ingon ninyo, sindi lagi ko ninyo prayer request. Pero inyong huna-huna, ligon na mo. Wa mo na kinahanglan mga pagampo. Insamtang na malandong ko mga igsoon, every time na magbasa kog Biblia, akong kasing-kasing magahilak ba nga ingani unta ang katawhan sa Dios. Ingani unta ang kagutom, ingani unta ang kauhaw, ingani unta ang kanindot. Ingani unta ang ka-excited nga kanang i-pronounce na kung kinsay midaog sa Miss Universe, ang tanan naghulat, dili na kayo mo ginhawa ang uban, excited na sila, kinsa ka ang mudaog, kinsa ka ang mudaog, excited sila sa pronouncement. Kung ingana lang unta ka-excited ang usa ka tawo, nga inigbangon niya sa kaadlaw, unsa ka ang pronouncement ni Lord, unsa ka ang pulong sa Ginoo, unsa ka ang itudlo na pudon sa Ginoo, unsa na pud ka ang akong mabasa karon. Pero wala na nga pangandoy. Why? Naagaw na ni Jezebel ang mga kasing-kasing sa mga Kristohanon. That is one ingon si Titus 1:16. Naa nila ang hitsura
sa pagkarelihiyoso. Apan ang gahom, ang ilang pagkinabuhi, ang gahom ni ini, wala nagmatuod, gisalikway nila. Sa pagdong namo sa Dream Church sa Korea, mga igsoon, mega church. Gitur ko nilag hapit 2 ka oras sulod sa church. Sa sulod sa church, mga igsoon, naatanan kay ang manimba di na mo adtog mall mag-shopping. Kay naaaral diha sa sulod, nay Adidas, nay og cafe, napoy mga coffee shop, like nay Starbucks sulod sa church, nay mga ingana, dagko kayo mga church. And nay mga exhibit dito. Before ka kaabot sa main sanctuary, muagi ka gallery. Di mo siya mabaw ang church ni. Nga bisag church siya, daghan kayo mo adto mag-tour sila. Magdala sila kanang ilahapong mga kaugalingong mga mga obra nila. O niya, ilan ang dadon dito, niya, ilan ang i-display dito, i-exhibit po nila. Grabe na ko adyon. Usa ka mga room, mga igsuon, last siguro namong naatuan, human namin sa cafe, nangapime, ingana ang muksanim dito. Ana siya, Pastor, napay dapit nga atong atuan. Nga wala pa nako na patua sa imo. So nidong mi dito mga igsoon, ngit-ngit kayo. Then ang ako ra nakita kanang cross nga siga. Gahayag nga cross. Nya daghan kay kong nadunggang naghilak. Like pila ra ka kabuk ga ampo dito pero gahilak gyud sila nga nagampo. Kabalo mo kun sa ilang giampo? Nagampo sila nga Lord, girahon na pud unta ang South Korea, mahagbong na pud unta ang economy, mapobre na pud tag-ayo. Iimti nimo og ayo ang mga Korean og Ginoo aron mobalik sila nimo sama sa nahitabo 70 years ago. Nga ang mga Korean ang ilarang bandi og ang ilang ginhawa mao ang pag-ampo. Now, ang mga tao dili na mo duol ngano man. Hayahay nagpuyo og mga gangnam mga high-rise nga mga apartment. Nindot kay mga sakyanan. Bisag asa aron daghan pagkaon ng Korea. Naa sila'y kwarta. Na tanan gusto nila. Dili na gani sila mag-anak. Kay gusto na nilang malipay sila. Mudong ka sa Seoul, magtulod-tulod dito og mga stroller, pantan-awon nimo ang sud sa stroller, mga iro ang sud. Dili sila mag-anak kay gusto ra nilang panindot, palami sa kinabuhi, mga igsoon. And wala na chance nga masangyawan sila. Diri sa ato, imong duolon ng balaya, ayo, Jesus loves you. Amen. Pero dito, mga igsoon, naka-elevator ang apartment. Ang kana pag yun nga condominium, arang taasa kayo. Ang nagpuyo na diya, mo'y nakabalo sa password sa elevator. Saan mo na mo pagsangyaw? Bawal man sad sa ilahang mag-send-send og mga bersikulo. Lisod kayo. Muna ang mga church, nag-iimog yung mga paagi. Like, gamaan nilang mga gallery, mga cafe, mga unsa nga, muhugop ang mga tao dito. Aron lamang sa paglaom nga makakita gyud sila kahayag sa Ginoo mga igsoon. And that is why kadto nga room nga mo natuan, ngit-ngit nga nay cross na nagilak, Lord. Iyabuning among nasod pagbalik. I-empty mi Ginoo. Kanang makasabot gyud mi tanan nga ikaw ra gyud ang among gikinahanglan. Di ba? Kita dire sa Pilipinas nag-ampo man ta. Hatagi mi ani Lord, panalangini mi ani Lord, gami mi ani Lord, hatagi mi ani Lord. Pero dito sa ilahan Lord, i-empty na mi. Tangtangan ni tanan, kuhaan ni tanan. Why? Naagaw na ni Jezebel og Ahab. Ni ana sa kalipayon sa kalibutan, ni ana sa kaanindot sa kalibutan, mga igsoon. And one thing pa jud nahitabo, mga igsoon. Bahala nag-unsa tong nahitabo. Basta kay giampuan ko unya ni tuor ako sa Ginoo nga Lord kini nga pag-ampo naabot ko Korea para ra ampuan. So I believe mahitabo ni ang akong tiil mubo ang usa. Giprihan, makita jud nimo. Lord, grabe man ni. Unya niingon ko niya, Pastor, kini nga akong likod sakit sud kaayo. Dugay na gini napian ko ani. And then gibalhin na po ko niya sa foam nga bangko mga igsuon. Unya gihapak niya kaayo ko likod. Jesus name ko, sige siya pang-review. And after ato, hangtod karon. Salamat kay Lord. And then ingon siya, uli dito sa inyo ha.
Isugilo nang naitabo dire unsay nakit-an dire. And I tell you mga igsoon, si Ahab o si Jezebel, wala ni sila dito sa Jezreel, naa sila sa church. And ikaw, susiyain mong kagalingon. Kung naa ka sa church, wala na kayo ni mulasan eh. Bisan sa pag-ampo, murag dili ra kay ka-interesado nga mo pray. Sa mga pulong sa Ginoo, dili na ka-interesado. And ang mga butang sa Ginoo, murag wa na ilasan nimo. Ikaw ang Christian nga tunglo sa uban. Munay una nimong sabton. Then ikaduha mga igsoon. Maagaw na na ni Satanas ang tanan. Ang imong trabaho, ang imong posisyon, ang imong panglawas, ang tanan, maagaw na na sa kalibutan. Pero ang parasan sa Diyos, ikaw mismo ayaw sugot nga agawon ka. Naakay mensahe nga giingnan kas Ginoo nga iya ra gyud kas Ginoo. Ayaw ihatag sa uban, ayaw jud kag sugot mga igsoon. Mauna ni, wala ko kabalo og unsay si Sir Jeremiah taga asa siya may Jinsan Bukidnon. Nag-chat siya kaganina. Ningon siya 38 years old pa siya na stroke. And 45 years old na siya karon, naara siya sa sulod sa ilang balay. Sige ra siya paminaw sa kong wali, di na siya kalakaw. Imagine nang idara mga igsoon 38. And kabalo ka, pwede nga ang atong panglawas maagaw ni Jezreel. Ni Jezebel. Maagaw ni Ahab, di na takalihok, wala na tayo mabuhat. Pero ang parasan sa Diyos, ang atong paghigugma sa Ginoo, ang atong kalipay sa Ginoo, ang atong pag-alagad sa Ginoo, ang atong paghigugma sa iyang pulong, ang atong pangandoy nga magkinabuhi sa gitudlos Ginoo, dapat dili na maagaw. Munay kinahanglan nato mga igsuon nga pamalandungon pag-ayo. Munay kinahanglan nato nga iampo pag-ayo mga igsuon. And ayaw kag kumpiyansa nga anaan ko sa grace, naaman ko sa grace. Ningon na daan si Titus. Ang suwat ni Paul ngadto kang Tito. Ang grasya sa Dios may gahom. Mutukmod nato, mualalay nato. Padong sa Ginoo dili paingon sa kalibutan. Sultian ka nako, wa ka nako buti. Ikaw ang tag-iya sa imong kasing-kasing. Ikaw gihapoy magdesisyon mga igsoon. Pero dili unta nimo sama kang Ahab nga isipong kaaway ang pulong sa Dios. Ang mga pagtudlo ug ang mga pagbadlong. Ampingi ang imong parasan kay ang parasan ni Nabot na agaw. Hinaot nga ang imuha. Imo gyud ang i-regain. Lord, ang tag-iya ani ikaw ug imo ning ihatag nako ug niingon ka di nako ni pwedeng ihatag ni bisan kinsa. Ang imong kinabuhi parasan sa Dios nga iyang gihatag nimo. Balik mas Ginoo. Ayaw jud sugot mga igsoon. Magkinaon sa ayaw jud og sugot. Let's close our eyes. Sige, wala sa focus sa this time. Sag mubo lang kaayo, pagbilin og pag-ampo dias Ginoo. Dili enough ang pangapulong nga imong nadungog, kinahanglan to siya og response. Kinahanglan siya og desisyon mga igsoon. Kinahanglan nimong desisyonan. Hinumdumi ang mga pulong sa Dios. Naa nimo kung musugot ra kang maagaw ka, maagaw imong kasing-kasing, maagaw imong hunahuna. Maagaw ang parasan sa Diyos. Ba't ang mga pulong ang nahitabo sa kinabuhi ni Jezebel, ni Ahab, ni Nabot. Mga pagpahinumdom, pagtulid, pagpasidaan, pagbadlong, pagtudlo ni mga igsoon. Naani mo ang desisyon. But si Lord naglaom, si Lord nagpaabot, si Lord nag-expect nga mo desisyon ka pabor sa Ginoo mga igsoon. Father, in the name of Jesus, thank you for your word. Salamat Ginoo. Sa tinud-an na lang dugay na kaayong nahitabo. Nga kanunay na lang giagaw sa kaaway, giagaw sa kalibutan. Ang among kalipay naa na sa kalibutan. Ang among music dili na ikaw
ang among pagsimba, Ginoo, ang among paghigugma. Tabangi mi, Lord, nga mahibalik in taon ni diri na mo. Ug sa dihang mahibalik kini, tabangi kaming mapanalipdan na namo ni, dili namo ni matugyan, dili namo mahatag, dili namo isalikwa, dili namo, Ginoo. Ipailog sa kaaway, Ginoo. Salamat sa imong mga pulong karon. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad. Mabuhi ni nga mga pasidaan, mga pagtudlo, mga pagbadlong, Ginoo. Kay imong gihigugma ang tanan nga niya ug ang tanan nga naabot aning mensahe imong gihigugma. That is why naghatag ka og mga mensahe sa pagbadlong, sa pagtudlo ug mga pagpasidaan. Tabangi ang kada kasing-kasing nga madinawaton sa mga pagbadlong ug mga pagtudlo diha nimo, Ginoo. Sa pangalan ni Ginoong Hesus. Before tamo pa uli, mga igsoon, let's pray for our nation, our family, church, nga itong mga kabanayan, atong iampo. And kung doon na kay sala, dugay na bisag unsaon ni man nagtago, mga igsoon, sakpan, gyapon tana. Pangayoin, nagpasaylos, Ginoo. Kita tanan, magampo, mga igsoon. Let's pray. Father, in the name of Jesus, kanimo, Ginoo, ako nagiampo, Lord. Unang-unang naitabo karon sa among nasod, Ginoo. Grabe kayo ang kaguliyang, O Diyos. Ikaw maoy nasayod unsa ning nahitabo karon gikan sa pagsugod. Grabe kayo ang kaguliyang, nagaampo gayud kami. Nga naa kay pagpadayag, naa kay intervention, Ginoo, naa kay himuon, Ginoo. Lord, nagingon ang imo mga pulong akong ang gingarian dili magahiusa, ang gingarian nga magakabahin-bahin, dili gayod makalahutay, dili gayod makabarog. Father, kaluy ina intawon ang among nasod, Ginoo. Hilabihan na kadaghan sa problema, hilabihan na, Ginoo, ang pagguba nga gibuhat sa kaaway ining among nasod, sa matag kinabuhi sa mga pamilya, bisan na mga Christian, Lord, gitamnan o grabing hatred ang mga kasing-kasing, Ginoo. Lord, have mercy sa among nasod, O Diyos. Kaluy ining among nasod, Ginoo. Dili unta ni may sama, Ginoo, sa Israel sa kapanahunan ni Solomon nga nabuak ang gingarian sa pagtapos sa iyang termino as king. Dili unta ni mahisama sa South Korea o sa North Korea, Ginoo, nga mabuak, O Diyos. Kaluy ining among nasod, Ginoo. I pray, Father God, ang presidente, ang vice president, ang mga senador, Ginoo, ang mga congressmen, governors, and mayors, O God, ang mga local officials, O Ginoo, need yun kaayo nila karon, O Diyos, ang imong giya sa ilang mga kasing-kasing o gunahuna, O Diyos. And Father God, dili gayod mo lahutay ang mga bakak, dili gayod makabarog ang dautan, O Ginoo. Sama nga wala nakabarog si Jezebel, wala nakabarog si Ahab, O Ginoo. Lord, we pray nga sa among nasod, O Dios, ang imong pagkamatarong, ang imong hustisya. Lord, ang kaluoy, ang among nasod, nagatalikod kanimo, nagasimba sa mga Baal, minagasimba sa mga Diyos. And even ang Christian churches, Ginoo, naagaw na ni Jezebel, naagaw ni Ahab, sama sa parasan ni Nabot, Ginoo. We pray, O Lord, pinaagi sa imong hamiling dugo, O Ginoong Hesus, ang mga Christian churches mahibalik diha nimo, Ginoo. Ang mga kasing-kasing mga hunahuna sa imong katawhan mahibalik diha nimo, Ginoo. And we pray, Father God, even for this church. Ikaw ang nagsugod niini, ikaw ang magtapos. Ikaw ang agalon dinhi. Wala laing ngalan dinhi, Ginoo, mabayaw. Ikaw, kaming tanan, level ragyod, kaming tanan, pariho ragyod nga imong gikaluyan. Kaming tanan mapakyason, walay labaw namo dire. Walay mas gamhanan namo, ikaw ra, O Ginoo.
Kaming tanan walay pulos kung dili nimo himuong mapuslanon. Panalangin mi Lord sa tumong nga mahimo ming blessing sa uban. We pray para sa among mga minahal Ginoo. Sila usab o Dios, ikaw ang tag-iya. Sa dili pa maagaw sa hingpit, O Lord, ni Satanas ang ilang mga kinabuhi. We pray nga amo silang masangyawan, nga ang kahayag nga niya namo magadanag nila Ginoo. Salamat kayo, Lord. I pray nga ang tanan o Dios adunay paghigugma sa imong mga pulong. Paghigugma nga mosunod nimo magkinabuhing uyon sa imong kabubuton. I pray nga ang tanan Ginoo dili magapagapos sa mga kabisihon aning kinabuhi Ginoo. I pray ang tanan magpailalom gayud mo dangop gayud kanimo. Musimbag mo alagad gayud diha kanimo Ginoo. I pray O Lord, bisan sila nga maabot o Ginoo sa pagsibya sa imong mga pulong pinagi social media. Nagaampo ako O Lord, nga sila usab mahimong magmabinantayon uban sa imong tabang. Salamat kayo Lord, dalahigon ka sa walay katapusan. Ang among kada adlaw sa pagkinabuhi, among gitugyan kanimo Ginoo. Ampingan mo ang among mga kinabuhi, among mga minahal. Dalahigon ka o Dios sa walay katapusan. Manindog tang tanan mga igsoon. Mag-aawit ta og awit diha sa pag-ampo mga igsoon. Himuon na to nga pag-ampo, ang awit, pag-ampo nga sa matag adlaw, uban gyud nimo ang Dios. Panalipdan gyud ka sa Ginoo.